Sa mga taong grabe curiosity sa manako, di dyo na maiwasan na usahay bisan asa ra ta mapadpad. Kana bitang out of nowhere mo kalitra kag decide na mo adto ka diri nya mo try ka ana para wala lang, para matry lang nimo. Are you doing this for world peace? Tingala na lang ka nga. Hala, yun sa ganyan ako pag-abot diri. Nagunsa man ko diri. Think I'll go home now. Nya, nahitabo na po na sa kuha atong last time. Nagpa-register kog event na wala ko'y kaalam-alam. Na-intriga, magugugunsay na ani permitin ako madungga na Global Youth Summit. GYS Global Youth The Summit. Global Youth Summit. Bay, so nata karon diri sa SM Lanang. Musaka na kuno kay magsugod ng event. Tagiyata kalingkod dito sa taas. According sa akong pag-search sa Google, bago ko niadto, ang purpose day aning GYS is para maengganyo ug ma-inspire ang world's future experts. Mapoy nakapa-curious sa kuha kay murag kuyo man sa paminawon niya. Sa mauwa ni siya usually gina-hold ato mga niaging tuig. First time pa ni nag-take place diri sa Mindanao. Our participants to please occupy the seats in front. Bay, so nakasulod na ta. Sayo pa din na wala pa din nagsugod. Ano mo nagikuha? So wala ako nataga na ani. Unsa man siya? Consuelo. So today as we celebrate the 10th Global Youth Summit, There is a Chinese proverb that says that the best time to plant was 20 years ago because we're only reaping the benefits today. It takes 20 years, and this year we will plant 1 million trees here in Mindanao. And you can participate. Basically, ang naadaya ning GYS is ginatakel din nila ng mga relevant issues nato karon kauban sa climate change, poverty, mental health, gender equality ug daghan pang uban. Itakel pa ganin nila gapil ang love life. Sino ayaw ng love life? Pero ayaw ng love life. Parang bitter kayo. Kasi po ng mga speakers din ay mga professionals na gikan sa laing-laing fields. Napagani undergrad pa nga nanay mga accomplishments. Dapat yung mga speakers gikan sa klase-klaseng mga kumpanya. There is a fine difference between being involved and being committed. I will ask you again. Are you involved or are you committed? Nagkadugay sa akong pagpaminaw diri na kaingon ko nga maod jud ilang ginabuhat sa naa sa ilang description. Ginamotivate nila ang generation na mulihok ba. Bagay ni nga tapok sa mata sa mga kursunada kay mugukod sila mga pangandoy. Ginatulak nila diri ang mindset nga dapat dili ka mahadlok mamali o mapalpak. Ug dili ka dapat mahadlok mulahi sa nakasanayan. Dapat mag-uptake nya magkinaunsa dili ka muundang sa pagpaningkamot. Ginapush po nila diri nga taman sa imong makaya mo tabang pug ka sa mga nangailangan. Kumbaga mo take charge na kasi mong kaugalingon ug sa imong palibot imbes na maghulat pa ka na rescuehon pa ka ni Batman, di ba? Lisod pod. As a new generation, you not only have the incredible responsibility, but also the opportunity to start global change. Nag-speech po dire ang pila sa mga celebrities, although dismayado ang uban kay virtual na ni siya. Anyway, lingaw man gihapon, pagkahuman sa pledge, nanugtog din ang bandang alapis. Naday ni sila paraffle the whole event niya. Nakadaog mi dirig Levi's na bag nga gi-claim na mo pagpagawas niya. Mao na to story sa akong pagkapadpad dire. Nang wali na dayon mi.